Bye. Ang pinggan po. Sige na. Tapos ko ako. Bye. Bye. Guys, nanginhas minja na may kuan. Igagaw ni Papa Idi ba naka kuan mi naka. Kaya mapagasin sa bagay. Papalitin na ko kwarta. Kwarta. Guys, so hala ni kahoy nga na padpad. Nandang kayo ng inhas oh. Unsa man? Unsa may kuha nimo dong? Dong. Unsa kuha nimo dong? Dong tanawon dong be. Saan dong? Uy hala ni suwaki. Oh, di kasag ko. Ali kasag. Na makasudan juga dong. Hala, naibalat. Wala na pa kay kuan. Ano bro isda? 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 Itong kada-ana unta ma. Na ako'y kuha diri nak niya. Wala ma, dako naman kay na. Lukso man. Kaon ba na? Uy, Kaon na? Na ako'y ano kuha. uy to pa. Na ako'y kuha na yun. Ngani na yun. Inggaw sara ka mo. A few moments later. Naman. Morning pa kayo. Alas 4 pa. Maghatod pa mi ni ate. Morning na tong tanan guys. Kaya muhang Crystal balik na. Mamali sa klaseng Lunis. Sinilas ihipos sa kay mga kanya tubulan. Naligo na sa gabi guys. Di na ako sa maligo kay kadawon lagi mo larga. Pero mo dugta na ko dili maligo. Good. Ang problema ang buhok na ko bakit termina ay gel. Pagkut kay pa nang limuot sa ulo. Tiya ba di ka maligo nga? Dili kay ano nga sayo lay tulog ina nga. So may ko na guys advice. Advice ko sa kayo masayip sige tulog tuon. Ganan ta ko dili maligo pero ako ulo hagkot kaayo. Half batra ka. Kaya na tulog gel. Wala na na. Si Ate Dahday gali nga 1 week legit. Kuan siya kanang half batra lawas la ba dili abas unang ulo. Ako na akong kana. Pero hagkot lagi mo buhok. O sige na magpa langhid na sa imong mga yan na babay na. Babay na. ID. Let's go guys. Ato na ko te. Ang pintang tanan. Kinilas na ko ubag. Isilong na na uya. Hugasan na na ipatago. Pwede lagi mo higda. Higda kaya oh.
Bye. Yan. Ang pinyam po. Sige na. Tapos ko pa. Bye. Bye. Hey guys, grabe singat guys, kaya grabe kainit. Gikan ni ko dato sa amo. Unsa, yung pawis ako karizit kay wala gina. Init na pud kadto sa gawas, murag grabe galing sangang kadto init. Unsa, pasensya na mo dani hang mata, nga ni dinhi hang nawang basa. Kita makapang lipstick, kita maka-eyeliner na, magpahak-pahak na itong kilay. Nang law ni hang mata guys, kay walay ko to gabi kay ang atake na pinihang sakit sa gipon na hubag-hubag galing ni guys. Kaning gums sa ibabaw, kanang gums kaning dari sa ibabaw ba kay naibangag, nay uslot ba na sakit. Ja how din gisud guys na. Ja mura to guys. Kanang salamat kay kadto ko sa ni sponsor des sa birthday ni Nicole ni Papa Eddie. Ang birthday jud ni Papa Eddie is 26 pa guys, kang Nicole 23. Salamat kadto ko sa mga ni-greet ug salamat kadto ko sa Ginoo guys nga biskay sa paglawas ug kanang itagaan ko ni jag anak nga para ni Nicole nga butan masikaso kanang ginahuna-on nga na ba kanang kuan lagi siya kanang maghuna-huna sa namo ang pamilya na labi na ni Crystal pinanggaon nga na mapinamanggaon din siyang manghud. Salamat kadto ko sa Ginoo kay kanang di mga parehas ba bitong bata guys, di man nang i-compare ba na magoy ibang bata guys nga bisag na dari sa mga kaila dari kanang muli na o gabi na nga kanang di mo tabang sa mga ginikanan nga na ba pero kana just ni kulog si Crystal guys, grabe sobra jud kadto ko kabli sa Ginoo. Wanang salamat kadto ko sa kadto ko sa Ginoo guys kay grabing mga ginahanaon sila ba. Sabi na ni Crystal naghana siya nga nagpursige siya kanang eskwela jud kay kanang nalagi ni pa eskwela ni ja. Salamat kadto ni Mambi kay kanang iya jeng gipangga si Crystal ja na din ang gituring uni ja og anak. Salamat kadto Mambi kay ambing pud diha sa Germany kay nabala ka lapog kurong guys kay mo lagi na kanang gubot gira grabe ja mabalitaan nimo na mga pero adto mo katuonan ng mga uban mga fake news bitaw nga ingana kanang naman jud ka mo post nga na kay magpadaghan lagi silang views nga na pero nay adto lang ta sa nga tinugod nga balita ba kay naman yung balita nga kanang gira na day kuno ni apil na kuno Iraq wait nga na ba tinirahay na kuno. So ato jud nagyampo guys, yampo jud nato sa Ginoo guys kay natay mga bisan pag dili mga Pilipino guys kay kanang mga tao dito mga tao pud na sila nga gihatag sa kuan sa Ginoo. Unja ato na pong yampo guys nga magmalinawon na kanang mga lamdagan na gilahang nga nang huna ba nga na yung mga daghang mga bata nga naapektuhan nga na ba medyo lagi pag maganahon na sila nga na guys kuan gipaningat ko kay di ko pwede magpututok electric pan pud guys kay gahapon sakit ang likod kay gikuan ko gipaningat ko pag magluto dyan napatutok ko electric pan man ang giubo ko kanang mawa ray noon murag allergy ray nga na dyan mabalik po ko taon dadto guys kay na po ko gipang ibot dadto nga mga tanom mo mapadaplin dyan ako yung mga gipang balhin ba nga na kay kuan man kanang bisag-asa man nato man ang pangitag lugar bitog asa ibutang ng mga tanom so ara mo pakiton nanja guys nga away sa ko dari ka dito ganahan lay ko dani ni nga tanom guys kana na kanapog ko nga ni guys kay medyo kanang ingana magong tanom mga mahalon magud dito nga ni barigitid na kuan so ganahan ra pug ko nga isuda na guys kay saya mo pong igawas. Ja happy kuan dayron kay San Juan dayron. Lista sa San Juan dayron ja. Mingaw man dari sa una kay kuan man maatol bitaw og Domingo ang pista Sabado nya way klase daghang nga kadto mga maligo dari nya karon way naligo mingaw kadto. Ja hunasan pud mao adto pud meron ng try pud mi pang nginhas aw nanginhas day mi gahapon. Nakasabaw pud mi kay na may gitagbo ni Papa Eddie jang igagaw dadto na gitagaan mig isda. Basta managbo ka na ay mangisda dadto tagaan ka si Papa Eddie manggod kay wala sa mangisda kay kuan guys kanang malipong bitaw siya kanang makita mo jud mo Papa Eddie guys nga niwang na bisag si Jijin makakita na niwang sa kay malagi na diabetic nja kuan kanang malipong ja mahadlo ko nga ang papanagaton kay ganahan siya managat guys pero di naman jud na pangadtuon guys kay okay ra siya managat ja muban ko di ko kanang si jarang isa ba ang simba ko magsig duko-duko nga na dig makuan ba kay na siniagi guys kana libong na sila sa murag gilantan po sa siniagi
katong alias doan lagi pag birthday ni Nicole murag wa to siya sa mood kay wa lagi kanang naglain na isang paminaw ingana day kung naog diabetic guys kanang kapuyon kanang saputon say musabot man na siya musapot na siya guys pero di na magistorya di na magsalita mga ana mulingkod ra na dato sa dujanan magdujan ra na siya mana ingana sa kabuutan guys di na siya magpasakit og di na kanang basta di na siya magtingog-tingog basta once na di na siya magtingog-tingog guys gisapot na mo yung Nicole nga sagdi lamang tos papa makay gisapot na to nga ba na ijang pagkasaputon ba nga kanang di na lamang mo tingog magdahon ni mo kauna mo tingog. So naman dito kanya-kanyang sapot sa atahang kuan guys atong pamatasan ba nga na pero ako saputon man ko kanang niabot na dari nga walay mga ana masaputon ko mga kalat nga na masaputon ko kay ako kanang paspas kado ko mulihok ba kanang magkarakaradyog ko nga na ba. Ja, salamat kay kadto ko ni Ma'am Bitani diya sa Germany na nagsugod na pud saba guys diya po ta maka-vlog. So hara mo pakiton sa gibuhatan to guys sa pikas. So man hang gibuhat guys na ang gipang pagkuha na po hang gipang butangan na po na sa gilid. Pare-pareho. Nay daghang mga siw-siw. Hala dia lagi dakong siw-siw oh. Siw-siw man ni siya oh. Ay na lupad. Mga unog dahon. Nya nagamuhang grapes dari guys nagtanong mi og grapes. Sige butangan na siya og pakapot sa mabaw. Wala siya upat ka punuan. Ito upat na siya guys anto dito. Jadi nagkananggikan sa buhol ni siya guys oh. Mo ni siya peanut tree dako na. Grapes po na siya guys oh. Dali lang. Dali. Ayo diha. Wala mo gawas ag mingming nga. Taas. Nasa bagong mingming. Nya diha ginluan pa na diha guys oh. Diha. Nang limpyo ko dari. Nice kaya mga tanom kayo na pare-pareho ba? Yeah, usog po na ako na siya. Nice ka nga. Anto daris likod. Daghana ka tanom. Ini pare sa aman ni oh. Usara na magahang ngani. Ya duha. Kani mara po ni siya og lucky plant po ni siya oh. Sweetie pie. Sweetie pie. Sweetie pie. Kani muragan na siya sa hangin oh. Nice ka doon. Murag muulan at tiday kay init kayo inggang kayo. Dako na siya oh. Yilong-yilo na siya basta maintan oh. Dari guys wa pa ko humanda sa tubangan na ah. Napakoy gi pang-ibot nga dahon sa kuan. Ay ang kalabasa na tangtang na mo gitangtang kay napakoy itanom dos gawas guys sa buong. Kani mahal ka doon isa oh. Nang lang. Dari guys, so pa ko kahumana ang gipang tangtang na mga kuan. Kubasa. Mga kubasa dari guys, wa pa na human. Ug mara natiwason guys kay kuan buntag.